Kay nga naman ang Ginoo nagtan-aw sa imong kasing-kasing. So unsa atong buhaton? Kanang justice, unsa may pinakamaayo nga nganong muanhit ta dinhi. Kanang gidesire sa Ginoo sa katawo nga muanhit dinhi dili lang kay kanang imong paghalad, kundi kinahanglan muanhit ka dinhi kang maghangyo kag kaluoy sa Ginoo. Wanang gingon, wala siya nag-desire anang mga burnt offering and sacrifice, but he desired the mercy. Nga ang tao gayon, may anhid din aron mangayo pa sa Ginoo. Di ba mo anak gusto, di ba? Nga ang Ginoo may tagiya sa tanan, di ba gusto mo sa tanan butang? Anong di ba mo mangayo sa Ginoo? Mawabita na nga ang tao gayon, kinahanglan gayon, mahibaw ba, ma-enlighten siya. Aron kanay mong trabaho, magpadayon pa niya, kanay mong trabaho, proteksyonan sa Ginoo, kanay mong negosyo, ang Ginoo kanang gitawag magpauswag nimo, bahalag mouswag na ka pero dili ka madisip anang imong trabaho kanang imong negosyo kay ngano man ang Ginoo may magbuot kay mao man iyang promise dapat ang tao madato. Madato basi unya pagkadato nimo makalimot ka sa Ginoo. Mo na inungdan nga di natong tan-awon kung unsay gusto sa Ginoo. Mo na ang prayer ni Solomon ningon siya ayaw ko padato basig makalimot ko. Ayaw ko papubliha basig makasala ko nimo. O bitaw na nga unsa may atong buhaton mangayo lang tagsakto nga kung unsay kabubuton sa Ginoo dili lang kay ingon mundan matag trabaho mundan tag negosyo ang importante nga di ang Ginoo gayon atong himayaon. Mo na ang Ginoo mahimaya ninitak na adres ato kay gialad nato. Mo na ang Roma chapter 12 ningon siya, present your body a living sacrifice holy acceptable unto God. Mo na ang gingon nga ipresenta lang yun inyong body kung once nga mo anhi mo dinhi inag yun ang Ginoo Lord himo ang acceptable niya kung pag-anhi dinhi. Ayaw na mo paggunang-huna og lain, ayaw na mo pagpanaway sa uban mga tan-aw sa uban. Tan-awa gayon ang imong hanggi duulan ug ang imong gihangyuan kanang Ginoo nga imong gialagaran kay ngano man adlaw kini sa Ginoo. Sa 1 Peter chapter 2 verse 5 matod pa niya, ye also as a lively stone are built up a spiritual house and a holy priesthood to offer up spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Wala hinungdan nga din atong gibasa kung unsay gusto sa Ginoo nga mao si Jesucristo aron mao na atong buhaton sa adlaw diha sa Ginoo nga atong himayaon ang Ginoo. Nya kung wa ta kay baluin kay wa man ta gipahayagan, wala hinungdan nga ang atong pagani dinhi wa dawata sa Ginoo. Wala hinungdan nga din ang tao nga kining gospel tinago sa mga tao nga malaglagay pero katong tao nga diin dili malaglagay mo ning gipadayag mo na nga kanmo gipadaygan ining pulungan because dili mo malaglagay kung mutuo mo pero di mo mutuo wa koy mahimo. Ang importante nga ang Ginoo nagahatag og light nato gipahayag niya ba mo na nga kita di usap pud ta kabuhi nga bato gibuild up pud ta as a spiritual house. Himuon ta niyang spiritual house ba? Dili nang literal. Sultihan ta nga kanang spiritual death o kanang literal death. Kaya nga naman ang tao naglibog manggod ana. Walay spiritual death, walay physical death. Sa tubangan sa Ginoo ang tanang tao namatay. Gikan pa dito sa Garden of Eden, gipagawa siya sa lugar sa Ginoo nga ang tao buhi at tubangan sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y mag-atiman. Pero kay nag-disobey man, gipagawa sila sa yuta nga sila na magbuot sa tanan gusto nila. Mao nang giingon sa Ginoo nga mabuhi ka pinaagis pagpasingot sa imong dugo. Kung di ka magpasingot, patay ka. Mao nang giingon maglisod ka og kanang sa babae pa daghang kayo gihatag sa Ginoo. Abi na mo ang tunglo sa babae tulo, ang tunglo sa lalaki usara. Mao na usa ka butang nga diin kita na rin nagbutbuot sa itong galingon kay gipagawas man ta. Mo nang giingon sa tubangan sa Ginoo patay ta. Mo na gitawag og spiritual death. Unya ka ng physical death, mo na ang appointed sa tao. Natural yun sa physical, mamatay yun ka. Pero sa spiritual, kung mamatay ka, mo nang giingon dili, nakamalangit. Mo bitaw na nga kung si Kristo nagpakamatay, spiritual to. Aron mabuhi ka sa espiritu. Umbot pasabot unya kana diya sa espiritu mabuhi ka, ang imong physical dili mamatay nga hangtod dilisan na niya og spiritual body. Unsa man pagilis niya og spiritual body nga wa man kakalahutay. Ang kalag nimo wala na may gibuhat. Mo bitaw nang sa Bible nagingon sa Old Testament, in the grave there is no thankful.
There is no honor. There is no memories. There is no remembrance. There is no knowledge. There is no wisdom. There is no device. Ano gingon sa pulong sa Ginoo? Unya, ang pulong sa Ginoo ni anhi din niya ro pagpahayag nga ang grave gianol na sa Ginoo. Ug sa Old Testament ngun ni Apostol Pablo, ang death gi-abolish na, giwala na ang grave giwa. So therefore kita manang giingon dili gyud ka mamatay kung mga lagad gyud ka sa Ginoo. Ang problema lang kung mutuo ba ka na. O bitan ako magsigi ko gingon ninyo mo na aron hatagan ninyo bili ang inyong pagpangalagad. Mo nang gitago sa kalibutan. Kanang dili iya sa Ginoo katong malaglagay aw dili pasabton pero kamo kay di mo nun malaglagay mo nang gipasabot amo ini pulungan ni. Mo nang giingon dinhi nga din kita kuno gihimong lively stone. Gibuild up ta a spiritual house, a holy priesthood to offer up a spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Ana si Jesus Christ ni anhi kabubuton sa amahan tanan iyang gisulti dire mao to dapat atong buhaton. Ang mutuo sa iya nituo sa man, ang mutuo sa man nituo sa iya. Kung unsay gisugo sa man sa iya nga matud pa niya nga ni anhi siya ro paghatag life. Unya ang iyang kaugalingon gihalad paglukat nga diin kita nakasala kay bayad sa sala kamatayon man siya mo'y napakamatay. So therefore ayaw na mo pagpakasala aron di mo mamatay kay kung magpakasala mo ay kamoy bayad anang inyo ha sala mo na ang tanan nga matay nagbayad. Mo na giingon sa pulong sa Ginoo kung sakit man sa atawhanon unod nun kay natay mga loved ones pero kay kita iya man sa Ginoo mo nang ayaw ipabati inyong physical ang spiritual. Mo nang bitang pultugad kay ngano man pinili ta sa Ginoo. Dili na ingon nga kay pinili ta sa Ginoo nya atong loved ones pinili sa Ginoo. Mo nang paningkamuti inyong kagalingon kaluwasan mo na gingon ni Apostol Pablo. In Roma chapter 7 verse 14, ingon pa ni Apostol Pablo, for we know that the law is spiritual. Kaning pulong sa Ginoo kay balo mo nga kini tanan na isulat diri spiritual ni. Wala ni physical, wala ni spiritual. Ang tanang gitudlo dili may tungod ni sa spiritual. Wala yang gingon, for we know that the law is spiritual, but ingon pa ni Apostol Pablo, I am carnal, sold under sin. Pero si Pablo kay lawas nun man, carnal man, kalibutanon, under siya sa sala. Sa Roma chapter 8 verse 6, for to be a carnal-minded is death, but to be spiritual-minded is life and peace. Wala yang gingon kung magunang-una gani ka o itawag o kalibutanon, mga butang sa kalibutan, sa pa may gusto nimo sa kalibutan, hapit ang mabalik ang Ginoo. Gusto mo makapuyo pa mo gapong balay, nagtuo mo ka ng mga dato karon. Sa tinuod lang kung basaon nimong pulong sa Ginoo, nagsulti na siya daan. Pagguol ka mo, paghaol mo, paninggit mo, pagbalata mo, kaya nga naman, hadoon na ang inyong panahon. O bita na pumingon ninyo, kita nang alagad sa Ginoo, kaya hadoon na ang panahon. Sa pamatong buhaton sa kalibutan, gusto pa tamayahay, dili. Sabi mo, kinipulong sa Ginoo, mo na itong instruction karon. Mo nang hinungdan ningon ang pulong sa Ginoo, sa uling adlaw, manampit ang mga tao, mamaluwas. Kung mangutana ka kaniadto di ay nanampit sila. Wanang gingon ambot lang mga matay sila. Ang ulahing adlaw iyang gingon kung dunay mo sampit karon na pay panahon kung sampit ka mamaluwas gud ka mo na maningkamot tanining ulahing adlaw sige tag sampit sa Ginoo aron maluwas ta. Ayaw undangi kay ngano man mo nang gingon ayaw mo pagsalig nga diin kamo nagbarog base unya mapukan mo. Muna yung gingon ng Apostol Pablo. O bitaw na nga diin kita, usa ka gitawag og spiritual nga balay gibuild up sa Ginoo aron pag-abot sa panahon mo nang ilisan gyud ang espiritu. Sa Philippians kanang Philippians chapter 3 dunay iyang gingon dinhi. Verse 18 to 21. Nga matod pa niya, for many walk of whom I have told you often, and now tell you even weeping that they are the enemies of the cross of Christ.
Bisan nagsilibrar ka sa krus sa Ginoo, inimiday na sila sa krus. Kabaw ba mo karong adlaw? Ang pagkabanaw niya gikan sa kamatayon ngadto sa krus. Asa man namatay si Kristo? Sa krus. Nga matod pa niya dinhi nga daghan daw kuno nagalakaw nga diin nagsulti na siya na daan nga matod pa niya uban sa paghilak that they are the enemies of the cross. Nga mga Kristohanon, mga against man sa cross sila. Sigig silibrar sa about aning Holy Week. Pero against day sila sa cross. Wa sila kabalo sa puntong cross. Ang cross mo to yung namatyan. Wa man siya namatay sa pusil, wa man siya namatay sa mga pagbunog sa mga tao, namatay siya sa krus. Mo nang giingon kaaway sa krus ang ubang tao kay nga naman wa man mahibaw kung sa tong krus ngayong gipakamatyan. Mo to'y number 1 nga naglukat sa atong penalty. Kanang ang atong sala mao unta to nga kita untay ilansang sa krus aron mamatay. Siya nagpalansang. Mo nang giingon wa siya ni anhid dinhi aron maglakaw-lakaw ra o maghantod mamatay kundi nagpakamatay siya para nato kay nganuman sa tinuod lang ang bayad gyud sa sala kamatayon mo na siya nagpakamatay nganuman unsa may hinungdan nga kanang krus para bayran ang imuhang kamatayon. Siya ba naglukat, siya mo ay nagpuli sa imo imbis mamatay ka unya ang tao kay mo nang giingon wa ka nituo sa krus nga ikaw di ay gilukat na, manang giingon nga diin gusto man nimo nga ikaw di ay mamatay, manang giingon kay di makamutuo nga diin si Kristo naglukat na sa imo sa kamatayon, mo na hinungdan mamatay ang tao. Mo na nga enemy of the cross ingon pa niya dinhi. Nga matod pa niya dinhi, weeping that they are the enemies of the cross. Ako naghilak nga diin sila day mga kaaway sa cross ni Kristo, the cross of Christ. Verse 19, whose end is destruction, ang ilang katapusan kalaglagan, whose God is their belly, kay ang ilang Dios mao kana ilang tiyan, and whose glory is in their shame, ug ang ilang paghimaya sa Ginoo kaulawan ra nila, whose mind is earthly things. Kay ilang unang huna diri lang sa kalibutan. Tayo mo, diri na ba sa kalibutan yung unang huna? Wa ba mo nagunaw na nga ginuapit ng mubalik? O bito ng panikamot yun mo ganit din, ako musulti ninyo. Kaya nga naman, niara diri sa balay sa Dios, mao kani ang balay sa Ginoo. Kaya nga naman, tungod kay ang pulong sa Ginoo ni atiri, atong gihimaya ang Ginoo, pinaagi sa iyang mga pulong. Mo na iyang gingon din, kanang ilang pagsimba, pagdaig, paghimaya sa Ginoo, kaulawan na nila puhon. Or kita, kaulawan nato ni puhon, kung kita di ay kahit sabot sa cross di ay nga diin kaaway dito sa cross, naglakaw dito bilang kaaway sa cross nga diin kanang cross di ay mao na number 1 nga diin kita gilukat sa kamatayon, di ba? Ug ang ikadua kanang i-destroy niya ang kamatayon in the twinkling of an eye of the last in the brightness of His coming, nga diin kita totally na gyud maluwa sa tubangan sa Ginoo. Matod pa niya sa verse 20, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Muna ang ato ang conversation. Kabaw mo sa ng conversation, ang ato ang pakikistoryahan ay matag adlaw ba? Mo ni atong conversation diri sa langit mo na magistoryahan na ita. Pero ang atong conversation is in heaven. Dito ta dapat magistoryahan na about sa paghimaya sa Ginoo, pagsimba. Mo nang giingon ni Apostol Pablo nga matod pa niya, for our conversation, ang atong life ba is in heaven, from whence also we look for. Mao po na ang ato ang gitutukan. Mao po na atong gitanaw, di ba? Wa ba mo nagtanaw ana? Nga matod pa niya din, the Savior, the Lord Jesus Christ. Nga matod pa niya ang atong gitanawa, unsa atong gitanaw niya. Nga din kay nga naman dito man ang atong pagkinabuhi. Sa verse 21, who shall change our vil body, that it may be fashioned like unto His glorious body, according to the working whereby He is able even to subdue all things unto Himself. Nga matod pa niya,
nga ang atong gitutukan nga mao si Kristo nga manluluwas nato nga iyang ilisan ang ato ang sinalipdan nga lawas, kini atong lawas sinalipdan ni alang de sa espiritual. Mo bitaw na kanang pulong sa Ginoo gipadayag sa imo aron mawala ng tabil ba. Gigisi na ganitong tabil pag-ingon sa Ginoo sa ikapito o pilato kapulong dito sa cross iyang gingon. Natapos na nya dito na hitabo sa templo nga din katong kurtina nga ilang giali dito sa Holy of Holies nga diin kato ang istorya ato gyud bisa pag 24 ka kabayo sa pikas nga mubira o sa pikas mubira 24-48 tanan dili gito magisi kay nga naman gipanalangin ito sa Ginoo samtang gisugo nga mao tay buhaton giingnan si Solomon nga butangan nagtabil aron pagsiparet sa Holy of Holy. Yes, of all holy. Kanang ang makasulod lang dito sa Holy of Holies, kato lang mga walay sala gayud. Mo to karon dili na pwede. Wala na ingon nga gisaligan nga din kay nga naman si Kristo gihimo na siyang tigpatiliwala atong dunay bahid nga din ang sulod lang dito katong mga balaan nga kay wa may mga balaan na ron. Mo na si Kristo is gihimo to siyang murag kanang nagbungkag sa kanang kurtina nga ang ato ang lawas ba matabunan lang gyapon kay mga magtutudlo atong una di wala nila or wala nila gitudlo gyud ang tinuod nga din kita day kung mga lagad sa Ginoo na ay life mo na mga magwawali ang naandan nila is appointed unto man once to die sige lang once to die usaon na natong gisulti ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24 nganong di makita mo tuwa to abaw ba mo sa ito yung isulat sa John chapter 5 verse 24 kinsa katong mutuo kaya atong nagpadala ug kanang mubuhat sa pulong sa Ginoo dili mo ato sa condemnation kundi mulabay siya sa kamatayon mulabang ba pass by death unto life mupas lang siya dili siya mo come into the judgment and death mo na ang tao wa siya may bawo nga din enemy of the cross day siya mo na inungdan ang Colossians chapter 3 nag-ingon si Apostol Pablo sa taga Colosas verse 1 if ye then be risen with Christ seek those things which are above where Christ seated on the right hand of God. Mo bitaw nang karon nabanhaw man si Kristo, di ba mao man ning celebration sa mga tao nga si Kristo nabanhaw sayo kayo gisugat nga naa man gyud Easter Sunday atong unang panahon ug naa pa ba na ron. Mo nang giingon kung ikaw if ye then be risen with Christ, kung ikaw nabanhaw ba ni Kristo, seek those things which are above where Christ seated on the right hand of God. Na din si Kristo naglingkod dito sa tuo sa Dios. Kung sa matong tanawan nga si Kristo naglingkod sa tinuod lang naigisulti dito kung sa gibuhat ni Kristo dito. Siya ang pakigustorya sa atong amahan nga panalanginan ta, nga bantayan ta. Siya ang nagitawag og intercede ba. Si Jesus Christ nag-intercede sa atong amahan kay siya ma ang mediator nato. Wanang kung magpakita ta nga nituo ta kang Kristo, nipalo ta sa iya mga commandment sa tinuod lang si Kristo nag-intercede sa amahan nga kita panalanginan. Kay nga naman ato manggituman ang iyang mga gisugo kung unsa atong buhaton nga kahimut-an sa amahan kay tuwa man siya sa right hand sa Ginoo niya nag-promise man siya sa John chapter 14 nga mobalik siya kay kung asa gani siya dapat to apod ta mo nang muani siya sa ikaduhang pagbalik niya dili na mahitungod sa atong mga sala kundi dili mahitungod na sa final natong salvation. Kay nga naman adunay tulo ka klaseng salvation ang iyang pagkamatay ug ang iyang pag-ingon if we confess our sin he is faithful and just to forgive us. Mo na ang present mo na nga kung kita makasala pangayo mo pasaylo dayon sulod mo sa portahan ingna gyud ang amahan diya sa tago aron siya mutubag sa tago nga diin una ka mga pasaylo apod sila mo na nga usa kabutan nga diin ang atong mind kung kita nabanhaw uban ng Kristo ato nang pangitaon ng butang dito sa taas and set your affection on things above
not on things on the earth. Dili nata magsit at una-una di sa butang sa langit. Pagbuhat lang mo, bro, ayaw gid na inyong kaninyong gibuhat na maugin na inyong life. Maugin na inyo ang makabuot, maugin na inyo ang tinguan, nasayod ang ginawa na. Buhata lang na, bisan ako gani, nagtrabaho lang ko, inong yun akong ginulod, nagtrabaho lang ko diri, samtang napay time. Pero kung wa na may time, o nang gingon nga, kung time naman nga, muanak ko diya sa imong balay, anak ko. O bitaw na nga din, sa kabutan nga din, ang tao yun dapat pahayagan. Namata pa niya sa verse 3, for ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Kay kita manggod patay na niya atong life na ana diya kang Kristo Jesus. Mo na nga kita na imong Kristiano atong life na kang Kristo. Ang buot pasabot si Kristo na magbuot tanan. Mo nang ayaw mo kahadlo kay si Kristo magbuot tanan. Kay walay nahimo diri nga mga butang gawas kaniya lamang. Ang tanan nahitabo din tungod niya na. By him mo na giingon sa John chapter 1 verse 4 namatod pa niya. Verse 5, kay walay nahimo nga butang diri. Mo na nga ingon nga din ang atong life na amanggod kang Kristo. Nga matod pa niya, when Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Kung ang atong kinabuhi diya kang Kristo, nga matod pa sa iyang pag-anhi, kita pod, o sa iyang pagpakita, kita pod magpakita sa himaya uban kaniya. Munang giingon sa laktod pagkasulti kanang gitawag nila put up, magtagbo rata dito sa air o natamanaog dire. In the twinkling of an eye ba, or kanang pagnaog niya kay wa man gibutang dito nga din pila siya ka bulan dito, pila ka adlaw siya dito sa panganod. Nga matod pa sa mga tao ilang gingon kung pila ka tuig ang 666, maupod na ang tuig dito sa panganod, which is wala na naisulat. Basta ka ng pag-appear sa Ginoo sa tuwa, mo-appear po ta dito, diretso ta sa Mount of Olive. Na mao na iyang gingon, in the brightness of His coming, mo nang gingon nga, ma-destroy na ang tanang kalaban. Mo bitaw na ang importante nga ang tao adunay kahayag. Mo bitaw na sa John 14:1-3, tuwa siya sa langit karon. Nag-prepare. Matod pa niya. I prepare. Matod pa niya. If I go and prepare a place for you, I will come again. Anhigid siya kay nga naman. For where I am, there ye may be also. Kung asa gani si Kristo, muadto ta mo nang mubalik siya dinhi. Mo nang gingon sa 14:1. Kung mo nang basahon, mo na iyang gingon, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto my Father but by Him. Matod pa niya, but by me. Ingon pa ni Jesus Christ. Mao nang pinaagi gyud kang Kristo niya. Si Kristo, mao na ang dalan, kamatuoran, ug kinabuhi. Kinabuhi siya. Kung mangutana ka, Ginoo, kung mga lagad mi diha kanimo, mamatay ba mi? Ang iyang gingon, kinabuhi. Ako ang kinabuhi. Mao na nga siya mo ay maghatag nimo kinabuhi. Bisan si Lazaro namatay, ningon siya, I am the resurrection and the life. Mao nang si Lazaro nabuhi, bisan upat na kaadlaw siya namatay. Kay nga naman siya ay magbuot. Kung buhion ba niya dili, mao bitan hinungdan sa diha nga si Lazaro, himalat yon, nilakaw pag yun siya, kay ningon man siya kanang sakit ni Lazaro, dili na kamatay. Kinaibaw siya, kung mamatay si Lazaro for the glory of God. Nga naman, mabuhi ra siya gihapon. Kaya nga naman siya maang kinabuhi. O nang gingon, bisan ikaw mamatay. Giinan niya si Marta, Marta, ako ang kinabuhi o ang pagkabanhaw. Bisan ikaw mamatay, mabuhi ka o ikaw buhi, dili ka mamatay, mutuo ka ba ana? Giinan gyud siya ni Jesus Christ kamo, kung pangutan-on mo, kung ikaw na kang Kristo, o bisan ikaw mabuhi, okay, bisan ikaw buhi, di ka mamatay, o ikaw patay, mabuhi ka, ang pangutana din ni Kristo, mutuo ba mo ana? Mo na mga tao, wa manggoy nagpadayag, nagpahayag ba? Wa yung nagsulti kanila. Mo na iyang gingon din sa ang Hebrews chapter 10 verse 35 to 39, ingon pa niya din Cast not away therefore your confidence, which has a great recompense of reward.
Manang gingon, ayaw ninyo isalikway ang inyong gitawag pagsalig. Nga din adunay dakong balos nga ganti. Sa verse 36, for ye have need of patience. Nga matod pa niya, kay kinahanglan ninyo ang pagpasensya, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Samtang nga diin kamo nakahimo sa kabubuton sa Ginoo, madawat yun ninyo ang saad sa promise niya, kanang mga saad, atong madawat ng saad. Sa verse 37, for yet a little while, and he shall come, will come, and will not tarry. Kay sa gamay lang panahon, siya moabot gayod, o di siya maglangay. Sa verse 38, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who drew back unto perdition, but of them that believe to the saving of the souls. Dili ta uban sa mga tao nga mamiya, ha? Munang gingon ayaw gyud mo biya, kay nga naman dili ta uban sa mga tao nga malaglagay, kundili uban ta sa mga tao nga nituuta nga diin maluwas ang atong kalag. Munang yang gingon, ha? But of them that believe to the saving of the souls. Nga kita uban ta sa mga tao nga nituo nga maluwas gyud inyong kalag. Munang yang gingon, dili ta uban sa mga tao nga mumbiya. Munang gingon, ang mga matarong daw kuno magkinabuhi sa pagtuo. But if any man draw back, ang kalag daw kuno sa Ginoo, my soul shall have no pleasure in him. Wagi kalipay ang Ginoo kung ubiya ka. O na ang gahom sa Ginoo ug ang gugma sa Ginoo, mo bitaw nang magbantay gyud ta. O bitaw na karon ang akong isulti ninyo ang pagpahayag kay si Kristo, wala siya ni anhi dinhi aron pagpakamatay o pagluwas gyud nimo. Dili lang kay pagluwas nimo, dili lang pagsulti sa kaybalo sa tanan mga unsao pagpangayo pasaylo. Aduna pagi pinakabutang. Ha? Pinaka usa ka importanteng butang aron masabtan nato kung ang Ginoo nag-ingon sa John, gisulat ni John, wa manggod sila kahibalo, mo nang giingon nga sa kahayag, mao ni ang giingon sa Ginoo kanang kahayag nganong gihatag niya ang kahayag. Ingon pa niya dinhi sa Lucas chapter 1 verse 79 or sa sugot sa 72, ingon pa niya di, to perform the mercy promise to our Father and to remember His holy covenant. Mo na iyang pag-ani dinhi aron pagperporma sa kaluoy sa gisaad sa iyang amahan o paghinumdom sa balaang covenant ngadto sa mga katawhan, the oath which he sware to our father Abraham, that he would grant unto us that we, being delivered out of the hand of the enemies, might serve him without fear. Sa tinuod lang ang iyang pag-ani, iya tang gipahigawas diya sa kamot sa atong kaaway, kinsa man atong kaaway kamatayon, aron mag-serve ta sa Ginoo nga di na ta mahadlok. Manang giingon nga ani gyud mo diri aron di mo mahadlok ang mga problema diri sa gawas, nay mga kalaban nato, mga kaaway nato, nay moabot nga gira di ta mahadlok kay ngano man. Mao na iyang giingon dinhi, gi-deliver mangguta niya out of our enemies. Nga matod pa niya dinhi sa verse 79. Ang last, yang gingon nganong si Kristo ni anhi dinhi, to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our faith into the way of peace. Muna nga ang Ginoo diay ni anhi pod kana si Kristo lang nga nagpakamatay, di lang nagpakamatay aron paglukat nato, paghatag yung nagkahayag, naghatag siya light kanato kay ngano man naglingkod man ta sa kangit-ngit diya sa shadow of death, kanang kangit-ngit mo na ang shadow of death nato, landong ta ba sa kamatayon, bisan asa ta mo adto dito, matay kita, matay kita ngano man naman ta sa landong sa kamatayon. O bitaw nang si David o sa iyang gingon dito sa Psalms 23:1 nga kung ang Ginoo mo magbalantay, unsay gibuhat sa atong Ginoo nga magbalantay nato. Munang giingon ni David, though I walk through the shadow of the valley of death, I will fear no evil. Nga naman, for thou art with me, thy rod and thy staff they comfort me.
Mo na ginakomporta sa pulong sa Ginoo, ginapa hinumdum gyud sa Ginoo nga diin ang Ginoo nagagiya nato, mao bitaw nang magpadayon gyud ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kay mao kani ang comfort nato. Kay nga naman siya gayud ang naghatag light ngadto sa naglingkod natong mga kangit-ngit in the shadow of death. Kay kita naaman tagod sa walog sa landong sa kamatayon. Kay kita gawdita tao sa Ginoo. Mo na ang iyang gihatag sa ato ang life. Nga din, mao ka na atong life. Mo na ang Isaiah nga matod pa dinhi sa verse 5 or sa gitawag og kanang light is our life, and without the light no life, and life is peace. Kanang gingon ang kahayag mao na tong kinabuhi. Kung wa tay kahayag, wa gid tay life. Unya kanang life mao na ato ang kalinaw. Nga din ikaw nahimong Kristohanon, nakabaton kag life kung naa kay kalinaw. Wala kung naa kay mga problema pa, mga pagkinahanglan tungod kay imong nahuna naa diri sa kalibutan, wala gingon wa pa kay life sa Ginoo. Unya kanang life sa Ginoo, pinaagi na sa pagpahayag sa pulong sa Ginoo, kay ang light mao man atong life. Kung walay pagwali, walay pagsangyaw, walay pagsulti sa pulong sa Ginoo, mo na ang tao walay life. Mo na ang mga tao once makadungog gani mingon ko, kung mga lagad gani mo sa Ginoo di mo mamatay, di sila mo dawat, kay nga naman wa man sila nagpahayagi pa atong una. Mo na nga ako nagsulti ninyo karon, nagpahayag ko kaninyo, kay nga naman kanang life, mo na ang life. Mo nang gingon nga ang life manggod tungod kay kita manggod naa sa darkness in the shadow of death, nga naata sa kangit-ngit nga diin landong sa walog sa kamatayon. Mo nang gingon appointed jud ta, mo na nga si Kristo as a light, the light of the world. Unya gisyahin na niya ngadto sa darkness. Unya ang Gentiles daw nakakitaan ng light. Ambot lang ko ang mga tao nga taga Pilipinas nakakita ba sa light. Kung sila gipahayagan nga diin, kung sila gayon mga lagat sa Ginoo, nga diin kanang gipahayag sa pulong sa Ginoo, mo na ang life. Mo bitaw nang magbasa ta kanunay, kay ngano man ingon si Jesus Christ, man shall not live by bread alone. Kay ngano man mao man gud atong life nga diha nga nangalagat ta sa Ginoo. Mo na inungdan nga ang light gihatag. Mao ninungdan nga niingon sa sa Job, o si Job, why the light is given. Sa iyang gingon dinhi nganong nga ang kuan daw kuno light gihatag sa usa ka tawo, because kay ang ato ang life matud pa ni Job dili safety. Mao gini na isulat, although wa nako na kwantong pulong ato, pero ang iyang gingon di sa Job dili manggud safety atong life. Sa iyang gingon dinhi o mo ni iyang gingon sa Job, ha? Sa Job chapter 3 verse 23, pangutana gyud ni sa usa ka tawo, why is the light given to a man whose way is hid? Nga matod pa niya nganon ang kahayag daw gihatag sa tawo nga ang iyang dalan tinago, and whom God hath hid in. Og ang Ginoo nagakural niya kanang aron di siya makaanhi daw kuno sa Ginoo. Sa verse 24, for my sighting cometh before it, kay ang iya daw pagpangupaw moabot gyud na una siya makakaon, kay maningkamot pamangyod. And my roaring are poured out like a waters. Og ang iyahang kanang bangutan ba, roaring kanang murag nagngulo ba siya ba nga kay nangita og mga pagkinahanglan, mura daw kunong tubig nga murag gibubo ba, manang gingon nag-awas. Sa verse 25, for the things which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me. Kay ang usa ka butang nga dako kayo nga gikadlukan niya, buabot manggod niya. Unya kanang butang nga matod pa niya, and that which I was afraid of is come unto me. Unya mahadlok siya ng butang nga moabot niya. Unsa daw butang nga moabot niya? Matod pa sa verse 26, I was not in safety.
Di man gud siya safety. Neither had I rest, ni wa man gud siya pahulay. Neither was I quiet, wa man gud siya kahilom. Yet trouble come. Nga naman, tungod ang iyang gikadlokan, kay ang trouble kanunay kaniya. Manang giingon dito ni Solomon sa Proverbs ba, a man is born of a woman full of trouble. Puno gyud na sa trouble. Muna kung wa kay Ginoo, puro trouble na imong kinabuhi. Karon nakapahulay ka daw, pagkaugma wa ka kabalo, naa day trouble, na trouble gyud ang tao nga na tao mo na tama gyud na ang Ginoo sa Ginoo. Mao na gikahadlokan ni Job nga moabot kaniya kay dili siya safety, dili siya pagyud nakapahulay og wa gyud kahilom niya og labaw sa tanan trouble puros. Wanang gingon niya, why the light is given unto man. Mo na nga ang Ginoo naghatag og light ngadtong tao in the shadow of death. Mo bitaw na nga importante nga ang tao gay kay bawog gyud sa light. Kung unsa nang light, that is why mo nang kanang darkness is the shadow of death. Anang kangit-ngit daw kuno mo na ang landog sa kamatayon nato. Mo bitaw nang ningon si David na matod pa nganong magdaig man kita sa Ginoo. Ikaw daw kuno nganong ni anhi maka nganong magdaig man ka sa Ginoo. Ang Proverbs chapter 7 ang Psalms ngon pa ni David sa chapter verse 107 mo na yang gisulti gyud. Siguro mga tao wa kabalong anong magdaig sa Ginoo. Magdaig mo sa Ginoo kay giluwas mo. Magdaig mo sa Ginoo kay nabautismuhan mo kay Christian mo. Ang tama gayud mo ni gingon ni David nganong ang tao magdaig sa Ginoo. Magsugot sa verse 8. Oh, that men would praise the Lord for His goodness and for His wonderful works to the children of men. Ang tao gyud kinahanglan magdaig sa Ginoo sa iyang kaayo o sa iyang mahibulongong buhat ngadto sa mga anak sa tao. Unsa maday goodness sa Ginoo sa imo abi? Unsa may goodness? Mingon sige tag-ingon, God is good. All the time, God is good. Unsa may goodness sa imo sa Ginoo abi? Mao ni yang giingon ni David sa chapter na o sa verse 9. For He satisfied the longing souls. Kay iyang gitagbaw ang nga matagbaw ang kalag. And filled the hungry souls with goodness. Ug iyang gipabusog ang kalag sa mga gigutom. And such as sit in darkness and in the shadow of death, being bound in affliction and iron. Nga diin siya manggod, mo nang gingon, katupong naglingkod sa kangit-ngit og dito sa landong sa kamatayon, being bound in affliction and iron. Kanang naay gibati gayud kanang shadow of death o kanang bakal yun. Nga matod pa niya sa verse 11, because they rebel against the word of God and contempt the counsel of the Most High. Therefore, He brought down their heart with labor. They fell down, and there was none to help. Then they cried unto the Lord in their trouble, and He saved them out of their distress. He brought them out of darkness and in the shadow of death, and break their bands in asunder. Oh, that man would praise the Lord for His goodness and for His wonderful works to the children of God. Unsa man day goodness sa Ginoo, ang wonderful work of God. Kanang gitawag ang tao na amang gud sa shadow of death. Nganong naaman sa shadow of death? Because nga matod pa niya, they rebel against the word of God. Maninungdan nga sila gayod. Nga matod pa niya, naa sa shadow of death di ay kay nga naman, ilang gikontempt ang counsel sa Most High, kanang ilang gipaliwala ba? Wanang giingon, tungod sa goodness sa Ginoo, wonderful work, nga matod pa niya, then they cried unto the Lord in their trouble, and He saved them out in their distress, and He brought them out of darkness and the shadow of death, and break their band in asunder. Gibungkag sa Ginoo ang nagagapos kanila. Giluwas siya kay nganuman. Gitagaan siya og kinabuhi mo nang giingon din niya.
Kay nag-reveal man. So ang Ginoo nagbuhat og wonderful works. So may wonderful works. Giluwas samtang nagsampit sa Ginoo. Mo nang goodness sa Ginoo. Mo nang ngano ang tao magdaig sa Ginoo kay mao ginagibuhat sa Ginoo sa usa ka tawo nga panigibit. Mo pud na ikaw karon. Nganong magdaig man ka sa Ginoo? Because giluwas kanya sa shadow of death. Kanang naa sa distress, usa niyang gingon nga matod pa niya gisatisfy kanang imuhang pagkinahanglan sa imong kalag, gipuno ng imong kagutom sa kaayo sa Ginoo. Mo nang giingon, labi na nga ikaw naglingkod dito sa kangit-ngit in the shadow of death, being bound in affliction. Ingon nga imo kanang gibati kay nga naman tungod manggod ni against ka sa pulong sa Ginoo, gikontempt nimo ang concept sa Ginoo, pero sa diya nga ikaw ni sampit sa Ginoo, giluwas ka. Mao nang hinungdan nga din ang goodness sa Ginoo o ang wonderful works sa Ginoo. Mo nang magdaig ka sa Ginoo, di ba? Woodman, matod pa niya, oh, that men would praise the Lord for His goodness. Aron ang tao, mudaig yun sa Ginoo sa iyang kaayo o sa mga mahibulungan. O na nga ako, mingon ko ninyo, sa tinuod lang, gilukat ka sa Ginoo nga sa cross. O nang kaayo sa Ginoo nato. O nang mudaig yun ta sa Ginoo kung ikaw tinuod gilukat. Kay nisampit man ka sa Ginoo. O ni gingon sa Ginoo o ni David, ngano ang tao magdaig sa Ginoo kay ikaw gilukat, o ikaw giluwas, ikaw gitubag sa iyang goodness and wonderful works. Mo ni wonderful works sa Ginoo sa tuha. Matahom nang buhat sa Ginoo nga kita dayon gilukat, di ba? Mo na iyang gingon dinhi because sa Psalms 23 verse 4. Kasi iyang gingon siya naman ato magbalangtay sa 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Mo nang gingon sa verse 4, ye though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, and the rod and thy staff, they comfort me. Mo nang ginakomporta kanunay sa pulong sa Ginoo. Mo nang ayaw mong biya diri kay doon na pa'y mga pulong i-comfort nimo, labi na kung doon ay mahitabo nato. Di sa matong buhaton. So ang Ginoo ray maka-comfort nato. Mo bitan na usaya ko sa Ginoo, wa ko'y kapadulngan. Kanang ma-discourage ko, pagtuuban ninyo nga dili ko ma-discourage po ko. Tao po ko nga diin, maingon ko Ginoo, asa mo ko padulong. Asa mo ko mo bakasyon. Wala na kung nauna may kulod, ikaw rin akong comforter. Sa mga pulong sa Ginoo mo ay nakapaligpo na kung magpadayon yung kubali ninyo. Di ko mubiya, bahalag mubiya mo, basta ako dili kay mo na akong obligasyon nga. O man na akong hangyog yun sa Ginoo tumuna nga din gamiton ko niya sa di pa siya mubalik. Mo na nga kamo ako subihan tamog yun sa tinuod ang Ginoo nagpadayag ninyo kay servant mo sa Ginoo. Ang secret sa Ginoo kita nasayod na ta sa tanan sila. Kabaw ba mo nga sila nahibaw nga kana diyan pagpangalagad sa Ginoo di day mamatay. Sa tinuod lang kinipulong sa Ginoo is hidden from the beginning. The work of the Lord wala gisulti sa tao, ingin pa sa Ecclesiastes. He make all things beautiful, and the world gibutang sa kasing-kasing sa tao, but the work of the Lord is gitago ni unya unsa man day buhat sa Ginoo sa tuwa. What is wonderful works of God? Kanang gilukat sa shadow of death. Kanang pag-ani ni Jesus Christ to give light in the shadow of death, gipahayag mo nga kitang tanan nga din nituo sa Ginoo nga nakadungog sa pahayag o sa kahayag sa mga pulong sa Ginoo ni Jesus kay siya maatong light, mao natong life. Pero kung wa ka kay balo, kung wa ka pahayagi, naa ka sa shadow of death, wa kay life, mo nang mutuo ka lang ang tao, it is appointed unto man once to die. Nga, unsa may after ana, judgment. Unsa man ang judgment? Langit day na. Mo na nga ako mingon ninyo nga nangalagad ta sa Ginoo, kini atong gipangalagad sa Ginoo is eternal life ni. Wanang si Apostol Pablo nagsumbingay sa usa ka athlete ba. Kanang run a race of your life. Kanang mulumba ta sa dagan sa tong life para atong Sodom and Gomorrah giingnan niya si Lot. Panggawas mo diya, mo nang giingon, panagan mo alang sa inyong kinabuhi. Run for your life.
Kay nga naman, pagsulti pa lang sa Ginoo, gipadtuan sa manulunda dito, panggawas mo diya, kung wa pa lang naminaw si Lot, ug ang iyang asawa, ug iyang anak, pero kining usang iyang asawa, nabilin pa gyud kay nga naman. Sa ni mga asawa, babantay mo mga asawa, di man gud mo tuo, mahangawa pa ining butang sa kalibutan. Gina nga ayog lingi, kung unsaon pagbuntog o pagbungkag ganang Sodom and Gomorrah, unsaon pagsunog si mong balay, ayog lingi. Niya kay pagabot sa buntod, nanaga na sila kay nga naman, nagulan-ulan na magkalayo. Niya kay nibati man si katong asawa ni Lot, masaya nga to yung gwapo kayo sinina, pang pageant siguro, sa itong nga sinina to, mahalon ba to? O itong liningi sa paglingi, nahimo siya nga sin, iyarang mga anak, 2 ka anak, puro babae, ug si Lot lang naluwas. Bungkag, mo na bitaw say, ningon tong pulong sa Ginoo nga, run for your life. Muna kita, mudagan ta para sa atong kinabuhi. Diya sa Ginoo. Kay doon natin eternal life. Mga kanang eternal life, kung makatapos na. Although kang gipahayag ng eternal life, maghihatag sa Ginoo, dili ta mamatay kung mutuo ta kay ang Ginoo magabantay nato. Kay siya ang life. Siya ang truth, siya ang way, siya na ang tanan, siya ang magdumala nato. Mo nang Ginoo, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kabalaka. Kung sa may mahimo daw sa tao kung ang Ginoo na ninyo, walay mahimo. Ni ang mga taong killer, wala na sila nagbuhat o ginagiban para nimo. Mao na gingon ni Isaiah, there is no weapon that made for you, nor kanang dila gani nga kanang gitawag nila mga marites. What is litis? Dili ka masaway. Dili ka niya butang-butangan kung ikaw iya sa Ginoo kay ngano man. Ang Ginoo may mubadlong anak nila. Basta ang importante nga ikaw, iyagid ka sa Ginoo. Manang matag Domingo, ani din mo diri. Hatagig biliba. Ipakita sa Ginoo, ayaw nang gitawag og kanang deceitfulness. Do not handling the word of God deceitfulness. Di ba? Nakadungog na mo. Ayaw mo nang gamiton ninyo ng pulong sa Ginoo nga pagpangilad na sa imong kagalingon, pagpangilad na sa mga tao nga ikaw Kristohanon. Ipakita gyud sa Ginoo, i-prove gyud nga din ikaw gayud nang alagad sa Ginoo. Nga Ginoo ingna gyud siya nga Ginoo, wa koy laing buhaton kanang tanang sugo nimo akong tumanon uban sa imong tabang. Manindog tang tanan. Samtang ka magtapos.